So karon guys, di ako sa barangay Bulis kay gi-attend ko og ilahang meeting. So daghan pong tao dyan mo bisan init laban ra gihapon tayo nilapita. So mao ni ang title guys, ang Barangay Assembly Day first semester say 2024. So mao jud ni ang ilahang kinaunhan since katong naglingkod sila as alang mga posisyon diri sa barangay. Kung nakadaog pa ko, aw apil jud ko diha o iring bitaw guys. Oy karon guys, luoy ko sa mga tao diri sa Bulis kay ngano wala mi ato. Pero paningkamutan sa ato ang kapitan o mga official dito sa Bulis nga makatukod ta og covered court. Unja guys, pagkahuman dito sa atin sa akong meeting, ang of course, laag na sa tanan nga bita. Samtang ulit tao pa, mang laag ta. Anak mo dyan life, enjoy sa dalis kalibutan, ireng. So maadjong bungkag Pilipinas of today's video, o bariko ninyo adto sa Barangay California. Mangita sa tagkwartaan niya guys, kaya of course, kay invite sa to ang friends, kaya na ano manong og volleyball, so mani ang mga kauban, oh, karami mga gwapo-gwapa, aras ka sexy, og unsa pa din dapita, ireng. Pero ang inita pa ka guys, anhi may dapit magduwa guys, pero laban ra gihapon ta, of course, maningkamot ta later. Bahala makapuwa-puwa, basta laban ra gyapon sumata mong kontra guys, is taga San Pascual ra pod silingan sa barangay. Ang pagkakaugma guys, tag-snack mi og butsi-butsi, anja pagkaugma pa jud. Of course, nandiabang si Kuya Ren sa pagkuha sa mga kawayan kay of course ikaw may nagsunog, ikaw pay mo tabang. Anak mo jud ang life ug imong buhat, ikaw kuan dira hinlo. Bitaw guys, oy kanang kawayan guys, amo nang gituyo og sunog kay of course kay niaging last year, ang akong silingan is hapit na bakagahas kay tungod anang kawayan, so of course among gisunog kay para pod ang mga has, mga kuan sa mga langyaw ug asan dapita. Unya ang kana po mga patay-patay ana of course nakatulong po sila namo guys kanang kawayan kay of course amo na siyang ibongbong ug amo siyang isugnod as paningkamot po dapita kay ngano ug di ka maningkamot ay of course. Di ka maningkamot. Mapugos ug paningkamot na ireng. So nagpasalamat po sa mga pagumangkon guys kay grabe kakugihan aras ka participation. Pakpakan. Woo! Ireng. Bitaw guys ay nagpasalamat sa pagumangkon kay aras makugihan participation kaayo. Unya, grabe no. Aras ka bayanihan kayo. Ay, ilaban natin to. Iring. Unya, nakakuan po sunrise. Miguri na sunrise. Sunset na bayot. Sunset na bayot. Uy, taka-taka ng baba ni mo. Iring. Grabe no. Atubang dili sa mong panimalay. Ay, of course. Gracia man dun na. Iring. Ito guys, ay nagpasalat po ko sa ate. Kay karabis kagugihan po kayo. Setting putod. Ako na mag-participate og putod. Kay sa minimum participate. Kasi rin putod. Pasagdaan. So, maan ni result ato ang pagkuan guys. Pagsunog na ay buho siya something. So, man nabala ka na magsig anak putong has ning puyo sa una unja kay ingos ating pagkuwag capacity to kay para natin sudan ugma ay of course ning kuha po silingan no. Salamat dai ni Ate Jonay Nampas. Salamat God bless nimo. So before mag-end ang atong videos guys, kay nag-end naman jud ni kay mo jud ni final destination nato hoy iring. Bitaw guys, i-shout out nato si Ijon Sawamora. Of course, kani si Ijon guys is man ang trabahante. Hoy, sa ang trabahante iring akong kaabang trabahante dito sa Kinamot. Shout out dahil po ko sa Kinamot Grill House diri sa branch sa Ubay. Thank you so much og ni Ijon. Thank you so much Ijon. Amping kanunay diha og go for the win. Huy, iring bitaw og ni Michelle Kambangay sa ako ang classmate sa una when I was high school. Of course, buutan ni gwapa ni 16 ni dato ni. Huy, iring bitaw. Shout out ninyong duha ni Ijon og ni Michelle. So God bless ninyo. Amping mo kanunay and then more blessings pa sa inyong kinabuhi. Then amping ta kanunay sa to ang mga kuan batong mga travel o mga lakaw dapat mag-ampo ta kanunay. Mura to. Salamat kaayo. I-share akong video. Thank you.